matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes karon pitsa 13 ni buwan sa Abril ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nolibi. Ang mohatod sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, unom kabalay naugdaw sa sunog sa Upper Hinaplanon. Danyos miabot sa 3,000 pesos kon 300,000 pesos. Dogang fire trucks gikan sa kumpanyang Rainbird mitabang sa pagrasyon sa Iligan. Presyo sa krudo o gasolina imposibleng makabalik sa 60 pesos matag litro. Kampo ni Vice President Sara wala na balakas sa pagtistigo ni Madriaga sa pagahimong impeachment hearing karong simanaha. 50% electric vehicles sa government fleet gisugyot. Balita sa gawa sa nasod Amerika ug Iran, pakyas nga makakuha og malampusong kasabutan. Balita sa kinabuhing Kristohanon, simbahan sa Tennessee nangulo sa pagpahigayon og pagpakailap sa mayong balita pinagi sa paghatag og libre nga petrolyo. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, unom ka panimalay ang naugdaw sa nahitabong sunog sa Purok 6 Upper Hinaplanon niadtong Biyernes sa buntag. Base sa report sa Bureau of Fire Protection, nagsugod ang kalayo sa alas 8:30 sa buntag. Diin daling ipataas ang unang alarm o misaka dayon sa ikaduhang alarm human sa 3 ka minuto. Moabot sa 2 ka pamilya o 9 ka individual ang naapektuhan sa maong insidente. Diin ang mga struktura gipanag-iyahan ni Karyong Dalangit, Haji Malik og giokupar nila ni Muhammad Nur Sapalon, Ali Said og uban pa. Gibanabana nga mokantidad sa 300,000 pesos ang danyo sa sunog. 3 ka fire trucks og 1 ka ambulansya gikan sa Bureau of Fire Protection ang daling responde sa dapit na deklarang under control ang kalayo alas 8:46 sa buntag og hingpit nga napalong o fire out sa alas 8:57 sa buntag. Walay natala nga samaran o namatay sa bahin sa mga sibilyan o sa mga sakop sa Bureau of Fire Protection. Samtang padayon pa ang investigasyon sa Bureau of Fire Protection sa Iligan sa hinungdan sa naasoing sunog. Miabot ang dugang fire truck sa kumpanyang Rainbird sa hangyo sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office nga mutabang sa pagrasyon og tubig sa Iligan. Dugang kini sa 7 ka mga fire trucks o lorry trucks nga garasyon sa Iligan. Apil sa gihatnan og tubig mao ang White Plains sa Barangay San Miguel, Permites Compound, 10 East Barangay Tubod og Bagong Silang. Ang LGU Iligan nakig-koordinar karon sa ubang LGU og Bureau of Fire Protection aron makahulam og dugang fire trucks o kaha water tanker. Balita sa kauluhan padayon kon gipadayag sa Department of Energy nga imposible
nga makabalik sa 60 pesos matag litro ang mga presyo sa krudo o petrolyo gumikan sa nahimong mga epekto sa giyera sa tunga-tungang silangan. Sumala pa kang Energy Secretary Sharon Garin kini tungod sa mga nahimong structural damages nga maoy usa sa mga nahimong epekto sa giyera sa rehiyon kung asa gihatagan og katinawan usab sa kalihim nga wala pa gihapoy kasiguruhan kung kanus-a mahunong ang gubat o kanus-a unsay gidugayon sa kapanahon nga gugulon alang sa pagpaayo sa mga oil-related facilities. Dugang panigarin nga kung duha lang kasimana ang mulungtan ang kagubot, mas adunay posibilidad nga mas mahibalik ang kanhi presyo nini apan pila na kasimana ang nakalabay. Dili sumala pa niya nga mahimong mapaspasan ang pagpaubos sa presyo sa nasoy mga produkto samtang luyon ni ining tanan. Gisiguro ni Garin nga padayon lamang ang kagamhanan sa pagpangapod-apod o mga fuel subsidies alang sa mga drivers nga apektado sa pagtaas sa presyo sa petrolyo. Gawa sumala pa nini adunay uban pa mga programa ang ilusad aron nga mapagamyan ang epekto sa pagtaas sa presyo sa krudo sa mga motorista sama sa pagpatuman og mga discount alang sa mga jeepney drivers nga nakitang mahatag sa mga tsuper sa 3 hangtod sa 4 ka mga bulan. Gisulti sa kampo ni Vice President Sara Duterte nga luyo sa mamahimong pagtestigo ni Ramil Madriaga sa impeachment hearing sa Martes. Wala sila nabalaka sa mamahimong epekto nini sa kinatibuk ang resulta sa pagdungog. Sumala pa ni Attorney Salvador Panilo nga ang mga nahauna ng pahayag ni Madriaga ang pulos mga pagpamakak lamang ug kon madalaman sa sumala pa niya ang impeachment sa insaktong forum sama sa Senado ang mas mapamatud ang piki o walay kamatuoran ang iyang pahayag. Dugang Panilo ang bugtong gikabalakan lamang bahin sa Vice Presidente kay basin sumala pa nga motuo ang komite sa mga pagpamakak kanini labaw na nga pulos kini mga kontras politika sa ikaduhang presidente ang gimugna nga House Justice Committee. Samtang sa usa ka kamanduan gikan sa Manila Regional Trial Court aniadtong Miyerkules gitugutan sa korte nga motambong si Madriaga sa mamahimong pagdungog sa Kamara de Representantes alang sa pagtuki sa impeachment ni Vice President Sara. Nakalatis kamanduan nga bisan gitugutan ang pagtambong niini sa hearing ang kinahanglan paghapon nga adunay proper jail escort si Madriaga o pagtugutan lamang sugod sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Gitunan sa House Mega Committee sa Energy Crisis ang balaodong himuong electric ang dili mobo sa katunga sa mga sakinan sa kagamanan aron makunhuran ang pagdepende sa lana o mapagaan ang epekto sa mitaas nga presyo sa fuel. Sumala pa kang House Ways and Means Chairman o Makati con Marikina Representative Miro Kimbo kini ang isa sa pinakapaspas o praktikal nga lakang nga mamahimong himuon sa gobyerno nga angay nga mangulo sa pagbalhin sa electric vehicles. May gawas ang sugyot balaod sa unang pagdungog sa lead council kung asa tumong nining pakusgan ang kakayahan sa ekonomiya batok sa oil price shocks. Bisan pa man nga gamay ang paggamit sa diesel sa power generation sa nasod, nagpabiling nakadepende sa lana ang sektor sa transportasyon. Yatakan og katinawan ni Kimbo ang panginahanglang paspasan ang paggamit sa renewable energy, solar o battery technologies kauban ang paghatag og insentibo sa nasoy mga industriya. Sumala pa niya mahinungdanon ang malungtarong lakang aron maprotektahan ang ekonomiya og mga consumer batok sa padayon nga pagtaas sa presyo sa produktong petrolyo. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gipamahayag ni US Vice President Jenny Vance nga pakyas ang nasod sa Amerika nga makakuha og malampusong kasabutan kauban ang mga negosyator sa nasod sa Iran. Sa ilahang pakigpulong kauban ang mga negosyator sa nasod sa Iran dito sa nasod sa Pakistan, wala sila magkauyon kabahin sa nuclear talks og sa lakang paundangon kon paundangon ang nasod sa Israel.
Tungod niini, nagpabilin gihapong sirado ang Strait of Hormuz ngadto sa mga mosulod o mugawa sa mga barko sa bahin sa Iran. Giilan nila nga dili nila madawat ang daghang demand sa Amerika hinungdan nga dili sila muuyon sa bisan unsang kasabutan. Sa kasamtangan, magpadayon gihapon ang panagbangi o gubat sa Amerika ug Iran sulod sa tunga-tungang sidlakan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nangulo ang usa ka simbahan sa Tennessee sa nasod sa Amerika nga magpakaylap sa maayong balita bugti ang libre nga paghatag og petrolyo nga ihatag sa mga tsuper. Gikataho nga hatagan usab sa nasod mga Kristohanon ang mga tsuper og libre nga t-shirt, kindi nga pangbata og libreng invitation sa panimbahon. Gikalipay sa mga Kristohanon nga nangulo sa nasod ministry nga malampuson ang ilahang giplano, hinungdan nga nagmalipayon usab ang mga tsuper nga naabtan sa pulong sa Ginoo. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayon nga makatagamtam ang nasod og high pressure area. Walay nasigpatan nga low pressure o adunay gibantayan sa pag-asa nga subtropical cyclone nga nakini sa gawa sa nasod sa gilayong 2,580 km sa Silakang Bahin sa Visayas nga nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 205 km matag oras. Kadunay pagkusukuso nini nga 250 km matag oras. Apanapa kini sa gawa sa nasod. Ang Metro Manila o ang bang bahin sa nasod makatagamtam gihapon og mga madagumon nga kalangitan ginagmay nga mga pag-ulan epekto sa gitawag nga localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan silingan, ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 5:44 ug mosahop unya sa alas 6:10 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated Kingdom version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon. Pits dyan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong Kaisar Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.